Lakay! En mo? Kadwa na man, inak agreklamo di eskwelaan da. Ireklamok deta nga maestra. Ito yung maran. Ni, zero mo tinid sildyente assignment na. Kapuro correct mo ta siya tinangisuro. Napya ko mano si katinangisuro tawon mamatiak nga zero. Kawan puro, apay nga puro inrong damot tayo. Apa ya? Hanya data pa assignment na ya. Kapital ka no ti banban sa garud lakay. Kapital. Juan, kasla atoy ni. Anya ti kapital ti Pilipinas. Kanya nga itin surong ng sumba na. Kapital ti So nga kaduan na Kapital lakay. ti? Kawan. Ay. Dang nga. Nya da bagbagan. Ay, akong bakay. Kaduan na. Uray naklang sukat. Tagreklamo. Ay, Kung maging ulam ako, anong ulam ako? Nya? Ay na, agdamag kapailaan. Day taga kinaalasimaw. Ay na, no may saka nga si daan, may saka nga nabanglas nga tuyaw. Ay, Ay, construction worker ka lang? Hindi ako papatol sa'yo kasi ang liit-liit ng sweldo mo. Isa pa, hindi kasya yun sa pangpaganda ko at pang sexy ko at pangbili ng damit ko, pangbili ng mga luho ko. Never ako papatol sa'yo kasi construction ka lang. Nakakadiri kasi tingnan yung mga construction. Bleh! naa, karupam, dugong. Ay naapaw. Dinamag mo pa'y kumamot dagiti construction worker, no kaya da ka. Ay naapaw, kita man tayo tsuram, kasla ka lang nabiyag nga tikabot. Ay na, gaburang kan tupay nga itidarat kin si Bintaw, kaya mau. Ay tidak palpaluksawa na. Gulong na tuyain na. boss, magalang. Wakas. Kadabuyan naman ako. Uy, success boss. Success boss. Ay, gana sinayos lang. Ay, boss. 10 pesos. Walang kilima boss. Ay na, boss, ano pitikan? Sa nga pulo lang mati, kuwatak kay. Ako mo wiktikan boss. 15 din nakasurat. Isa karod kay, tapay ta 15, kasi nga pulo lang mga data. Pinilima lang nga yes mo na eh. Dinrog boss. Apay no tumakki ka hanggang awis mo. Ay na. Pasamak na ako yun. Pasamak na. Hoy! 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 Namapaspasamak mo. Ang gama, dating nga subaka. Yung aso. Ay, nag-aso.